Ka-journey, na ako'y sakit nga throat para nimo. Kung sige kag complain pero wa kay gipix, ikaw mismo ang problema. Tiwasan ni nga video kay para ni sa imo. Kabantay ka. Sige kag reklamo sa gobyerno, sa trabaho, sa imong past, pero wag yun kay gibuhat nga action. True ba? Kaya ko pud sa una inana. Most people permi mo tutok sa problema. Sa traffic, sa bills, toxic people, kapoy trabaho kay way kwarta. Pero ang solusyon? Murag ghosting, wag yun mapakita. Pero every time na ay problema, magpagawas ra ko sa akong gibati. Sige ko yaw-yaw, sige ko reklamo, pero wag yun isaka ang label sa akong life. Kadugayan, nakarealize ko, dili day problema ang problema. Ako di ay ang problema. Kay dili ko willing mo solve. Kay journey, ang pagpagawas sa gibati is fine. Pero ayaw kalibog ha. Ang pagpagawas sa gibati is not problem solving. Kung dili ka willing mo fix, dili pud ka allowed mo complain. Anira, own it or let it go. Ayaw i-own ang problema kay dili na collectible item. You know? Leaders don't stay stuck. Leaders don't blame. Leaders don't complain. Leaders create solutions bisan lisod. Kaingon pa ni Jim Rohn, don't wish it was easier. Wish you were better. So karon ka journey, pangutan na imong kaugalingon. Unsay pwede nako buhaton karon? Dili unya, dili puhon. Karon. Comment action. Kung ready na ka mo stop og complain og munahinay na ka og sulbad sa imong kaugalingon. Ka journey. Trabaho, trabaho, trabaho ta. Kay bawal ang tamad diri ah. Ug ayo kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth.